Samtang sa dakbayan sa Lapu-lapu ang mga pasahero sa nagkadaiyang mga pantalan sa maong dakbayan giharanahan usab o gihatagan og mga buwak sa mga sakop sa Lapu-lapu City Police. Ani ang report ni Luan May Rondina. Nalangan man sa pipila ka minutos ang biyahe ni ini mga pasahero sa usa ka pump boat sa may Angasil, Mactan. Apan gihangop nila ang gihimo sa Lapu-lapu City Police nga pagpangharana. May pipila ka mga pulis nga nag-alak kupido pa ug nang hatag og mga buwak ug may pakapin pang free hugs ngadto sa mga pasahero. Daghang salamat ba sa inyong mga kuan kaayo kanamo ng mga senior citizen. Daghang salamat, ma'am. Happy Valentine. Karon yung ginyo magyatag di nakadawat. Hasta po ko nakadawat ko. Amo man do ka. Correct. Salamat sa. Usa sa labing na sorpresa kining pasaherong Korean national. It's so happy, so interesting. Giharanahan usab sa mga pulis ang mga pasahero sa Pantalan sa Punta Inganyo o gihatagan og mga buwak og chocolates. Lakip sa giharanahan sa mga pulis ang mga pasahero sa Muelle Osmeña. Sa yuniini, mismong si Lapu-lapu City Police Office Director Senior Superintendent Limuel Obon ang miharana ngadto sa mga nanglukat og police clearance. Gipakita sa Lapu-lapu City Director ang iyang katakos sa pag-awit ug paggitara. Ang Lapu-lapu naghimo, nag-add tigid og mga props pa no. Doon na pa nanghatag pa ta og buwak sa mga kwan for the selective people, labi na itong mga nakita na itong muragwa yung ka-date ng adlaw. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.